Hello guys, may hapon na tong tanan. For today's video guys, nag-prepare ko kay manglakaw mi adto mi og kuan tuburan kay Sabado man karon. Schedule na mo magkuan sa boarding house akong mother niya. Ning ana lang gikan bi natulog guys ayon. Ning mata kog una kay naligo ko og una kay dugay man kay ko magkaligo guys mo tong samtang naligo ko akong bana gipasagdaan sa nako siya natulog kay kabalo man siya nga dugay pa ko magkaligo mo to nga nakita man niya nga nag-ilis na ko tindog din siya ning kaon daan pangpaniud to karon maligo na siya guys ning pahuway na siya kajud kay mapuhay pagkaon niya so okay naman ihang kuan murag ning naog na iyang gikaon mo tong maligo na pud siya. Samtang ako nangandam pa. Una pa na siya mahuman ako guys. Nahumana na lang na siya kuha pa. Una nga. Namutang ko og kuan sa nawong cream kay pero inita ti inita sa panahon niya. Magawas-gawas ka nga imong naong kuan ninit kaayo una namutang ko og cream kay bahalag mainitan ta at least at ang naong na sunblock. Si Intay bitaw no kay mugawas din sulod otro po ning umuan ni ba gawas sulod dali na dali dayon dagang gamay dali kuan ito na pod mi kay ako ang number i-continue man to og himo karon kay dili man busy karon ang bana sa akong manghod kay Sabado ay trabaho so ma-concentrate gyud niya og himo ang number na ko ron para mahuman na pagka-ugma para makuha na nako kay gamiton kay nako guys ang number nako na akong kuhaon. Ay nako dayon well naghimo ko nagkuan ko dito number dalo na nako kung ubang product kay